Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Your rainbow will come smile. Nawa mo, ilak na sa Sara. Mihilak si Sarah? Ilak. Kay siya gusto munika daug-daugon. Ngano daug-daugon man jud nila munika ma? Gusto manggong manimaos katong animal sa imong maguwang. Ngano man? Ngano man ma? Di man siya gusto nga buwagan ni Brad ni mo, Anton. Ikaw ngayon nakaingon, ma. Nganong gustong dagiton sa sindikatong akong anak? Nganong niyaman sa ka, Diri Brad Anton? Ngita juga gubot da! Ayaw kong diding ang pauli din niya. Gusto lang akong panalipdan kong akong anak. Ingon man si Sarah. Nganong niya ka man, Anton? Bitaw! Huwag kay kaluoy sa akong anak, ma. Bisan sa ako na lang untang anak. Ayaw ko sudya ingon ni Ana, Anton. Why makasukod sa kidakon sa akong pagmahal sa akong apo? Bisag kang Sarah pa. Kung nagpanukom ako sa paghatag sa ilang ipangayo, kada tungod kay gusto kong ipabatsyag kanila nga dili ingon ni anak kasayon ang pag-angkon sa maong kantidad. Wa nila hago eh? That's unfair. Pero kinabuhi sa akong anak ang nakataya, ma. Naibaw ko. Pero wa ka ba mahibaw nga human ko sila hatagi sa ilang ipangayo? Dili pa sila mangayog dugang kay nagtuo nga mahadlok na lang yuta nila. Unsay kapuslanan nga dunay balaod, Anton? Ma, dili ko makatugot nga ang akong anak ang buhaton mong eksperimento sa imong pagtuo. Sa higayon nga hatagan mo sila sa ilang gipangayo, di na sila manghasol, ma. Kay mahimong tuwa na sila sa bilangguan. Sindikato ang atong kontra, Anton. Og pila sa dunya ka kinabuhi ang mausik. Labanan ko gid ang akong anak og si Sarah, ma. Mahimong itaya ko nga akong kinabuhi alang sa ilang kaluwasan. Sa mo ka, dyan mo, Brad na ko, Anton, oy! Ayaw pangilabot, Mateo! Unsa ka? Mama, imo away. Unya, di ko laban ato mama, ha? Ayaw mo pag-away. Ayaw ninyo puni ang kahasol nga ako ro gibati. Ayaw siya pahilabta. Kaya wa siya mahimo. Kinsa, di ilabot, ha? Kinsa? Ikaw! Wako imo, ha? Mahimo. Kaingon nining tanan, Anton. Ano sa rolo? Sara ako nang giangkon. Og kay ako may nakaingon. Ako sa imong itagpaagi unsaon ko kamo sa pagpanalipod. Talawan ka! Anton, dito ka una sa imong kwarto. Brad, ano ko, Anton? Imo na sa away sa ro! Dong Mateo, ni ako aron makatabang sa pagpanalipod nila. Ako di ay! Ya, Anton, lakaw na sa imong kwarto. Huwag ako dito. Uy, Dong Anton. Ay, Idol! Burgat! Idol! Ikaw juga ko kumwa. Dia! Musukol ka na ko, Dong Mateo? Sukuloy! Uy, Dong, imo na maguwang, anak ko na. Mateo, ayaw na nagpangisog. O sa ba, Anton? Mangita ka ba yun o kasamok? Lakaw na sa imong kwarto! Sige ma, tumanan ka na ko. Pero kini mo'y timan eh. Way makapugong na ko aron panalipdan ko nga akong anak og si Sarah. Ay, balik na layo, oy! Balik, oy! Dong, stunda. Wa naman ang imong Brad, Anton. Lagot ko. Ngano, balik siya din eh. Mateo, hosto na ha? Ay, abi na huwag na siya liboksing da. Hilom di oy, Bogart. Sorry, my care. So. Mangkir. Labay ti ka dito noon. Nusa siya balik layo, ma. Wa pa ko mahibaw, Dong. Kadiyot ha. Kay pangutanon ko imong Brad Anton kano sa Asia mo balik. La, ngano kuha man ka imo bag sara. Musamot ang akong kahasolan ng imong maguwang, Mateo. Mubalik na lang yung sa amo. Di ka sugot, oy! Wa na makapugong sa akong desisyon, Mateo. Mas maayo patingali sa amo. Malinawon patingali akong huna-huna dito.
Di lagi ko sugot. Sa may mong gusto? Nga magkinto ko sa akong paglihok-lihok din eh? Nganong kinto man ka din eh. Ni ako di mong magawang. Magbantay ko gawas ning atong kwarto. Kay tingalig naa imong magawang sa sala. Dili ko gusto nga magkasugat ang among dahan, Mateo. Hangtod ang among pananaw. Doon ako, Brad Anton B. Ako na siya pabalik ko sa layo. Ayaw siya adto ah. Kay tingalig magkagubot lang mo. Tingalig ko sa pamahitabo ni Mama. Kami si Inday mo'y angang mamahawa din he. Huwag ko malipay ning imong pagbuot-buot o biya sa branch. Di na ko ipanimpad ang kinabuhi sa kong anak. Nagpasagad ba gud mi dinhi? Lahi gyud kung ako mismo may mubantay nila. Ni si Mateo. Ug unsay mahimo ni Mateo? Nga nag-question man nimo ang imong manghod. Kung gud na siya kabuot ma. Unsaon nun niya pagpanalipod sa kong anak, ha? Mas responsable pa si Mateo kay nimo. Sige ka balik sa kong sayop. Latagaw pa ni adto ang akong nahuna, ma. Og ang mihulga sa kinabuhi sa imong anak, mao ang imong kalili. Sus, giun sagot taon nimo sa paguna-una, Anton. Kung naibaw palang kundaan nga membro de sa sindikato. Di gid may tabo nga muduol ko niya. Hilom diha. Saon? Ang imo ra bagyong kalipay ang imong gihuna-una. May bagting ang imong cellphone. Tingalig ang branch na ang nanawag. Tingalig doon ay problema dito. Si Amy ang nanawag. Tubaga, i-loudspeaker aron makanungog ko. Pero ayaw gyud siya tug-ani nga niya ka. Tubaga na. Hello, anong nanawag ba ka? Magbantay ka na, Anton. Ikaw mo siya maghimog krimen nga mupabantay sa imong biktimahon. Unsay mo tuyo eh? Nana, Unsay na ana? ang 5 million pesos. Dili mo hatag si mama. Oh, so, okay ra nga mawa sa imong pananaw ang imong anak hangtod na si Sarah. Gabaan ka sa anghel nga gusto mong pasipadan. Kon gigabaan pa mi kani adto ra, Anton. Dili kay ang imurang anak ang among dakiton. Daghan na may gidagit, Anton. Mga sindikato yun. O sige, pakita na ko. Uy, Pakita! hala, uy. Nganong magpakita man ko nimo? Imo kong ilawag sa tirong? Huwat ta nga madagit na mo ang imong anak. Kay adto ko kaniya ipatagamtam sa giingon nimong anghel ang akong panimaos nimo. Sige magkagpanawag. Uy, dagitan na kung sa inyong dagiton. Ano magsige magkagtawag? Suman padugang ka sa pusta? Ha, Amy? Imo gid kong gihagit, Anton? Ha? Tan-aon ta kung kanang giusab ninyong kural makapugong ba sa among pagabuhaton. Tan-aon ta, Anton. Tan-aon ta. Ay, Mama Bugart. Tos kwarto ni Brad Anton mo dong. Ako doon. Ay! So, balik yan eh! Litsi, tingali mag-away mo. Pura ba yung mama nito? Pauli, Sarah sa ila. Yugi, aron di mo makabuwag ni Sarah? Kana, jud ako, Brad, ako na Anton ba? Pauli, siya din eh. Unya. Lagot ko dyan. Lagot ko doon. Saan? Saan na mama ni mo? Ha? Ganun, nangitam ka niya. Saan mo na sa mama ni mo? Aron, waon, din ni Brad na ko, Anton. Ayaw dong. Doon ay katungod ang imong maguwang ining baya. Saan ka? Pauli, lagi Sarah ila. Di ka sabot. Nah, kung noy di kasabot ani noon. Pero di mo ko kasabot, be. Sige, magkaingon. Doon na katungod. Oh, kasabot siya di ka unsa ng katungod. Ha? Hala, unsa ko bugo. Bugo ko ba ko bugat di sabot. Ikay bugo mon di sabot. Kang paita sa. Ako doon, mama be. Ayaw lagi. Bunalan ti karon. Ayaw. Bunalan. Uy ko ba? Ayaw lagi. Igo karon ako komo. Unsa man? Gusto ka? Igo ako komo, ha? Ito na ni mo dungoy. Awa! Pugan man ta ka.
Kaya di ko gusto magawa na imong nahan. So, haluguton, imo mama kun mag-away duha mo imo Brad Anton. Nganong, ani pa man lagi siya. Oh, lagot ko. Lagot. Ayaw lagi Dili ba lagot. mo balik sa Cagayan? Di ka balik? Ha? Oh, dili ka pa kong balik. Mateo, Mm, anong di amang ka? Basta, di biya din nako Brad Anton ma. Batay doon siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!